Ay buntag sa tanan, mga kaigsunan ko ni Kristo. Aniya na usab kita sa YouTube channel sa Romano, Katoliko na Simbahan. Ug welcome sa tanang mga subscribers, viewers, ug sa tanang mga sharer. So, ni atong last na nga video, atong nahisgutan ang pagbuhat sa Dios sa kalibutan. Nga iya kining giandam alang sa tao, nga maoy mo atiman ni ining tanan. So una yang gibuhat maong kahayag ug ang kangit-ngit. Kun adunay kahayag human sa kangit-ngit, duol kalagko adunay langit. Susunod langit ang iyang gihimo. Pagkahuman naghimo siya kadagatan, mamalangay yuta, mga klasik-klasing tanom, klasik-klasing kahoy nga mao na atong ginagamit karon. Og gibutangan niya og kahayag nga maong adlaw. Og sa matag gabi mao ang bulan ug mga kabituunan. Ug human naghimo siya sa mga tanang butang nga anaa sa kadagatan. Klasik-klasing isda gikan sa pinakagamay hangtod sa dagko ug sa tanan natong makita karon kana mugna sa Dios. Sunod gibuhat niya ang animals nga nagklasik-klase nga mga animals. Human miingon siya, buhaton nato ang tao sama sa atong panagway. Sama sa atong panagway, that is plural. So diha na ang God the Father, diha na ang God the Son, diha na ang God the Holy Spirit. Pero ang God the Father mo'y unang mipadayag, mo'y unang buhat sa kalibutan. So pagkahuman, nagkuha siya og yuta, iyang gihulma nga tao, giayog yung paghulma ang tao. Tapos iyang tayhupan o gihuypan ang ilong ug diha ang kinabuhi. Ug si Adan adunay kinabuhi. So tungod kay nakita niya nga si Adan magul-anon kay walay partner, so unsa iyang gihimo? Nakatug si Adan. Iyang gikuhaan og usa ka ribs ug iyang gihimong ka-partner nga mao ang babae. Mao nga mga kaigsunan ko ni Kristo, ang mga babae atong mahalon kay kinigikan sa atong gusok, dili nato pasakitan. Kay mugna sa Dios nga duna kay partner. So mao na mga kaigsunan ko ni Kristo ug diha misulod ang sala tungod sa siripente. Ug nakita sa Dios nga ilang wala sila mutuman sa balaod sa Dios nga dili pagkaon ni atong kahuyang tungod sa siripente. Kay ang siripente grabe nga mi tintal ni iba. Tapos miingon siya, gidili ka na sa Dios sa mua. Siya kung mukaon magud ka niini, doon na kay kahibalo, sama ka na kaniya. So mikaon si iba ug iyang gihatagan usab si Adan ug silang duha nangaon. Sumutong ang Dios na nasuko, gisilutan ang serpente, gisilutan ang babae, gisilutan ang lalaki nga mao si Adan. Apan bisan pa og gisilutan sa Dios, iya gyapon gibistihan. Iya gyapon gitagaan og sako. Unsa man nga anong sako man? Sako kay timaan ka na nga tao paghinulsol. So maghinulsol kita mga kaigsuunan ko ni Kristo. Hangtod nga miabot ang panahon nga nanganak sila. Sa una nilang anak nga mao si Cain, nga usa ka mag-uuma, ug ang ikaduha nilang anak mao si Abel. Si Cain usa ka mag-uuma. Usa ka panahon ana nagkuha siya sa iyang abot ug iyang gihalad sa Dios. Ug mao usab ang gihimo ni Abel, nagkuha siya og mga panganay sa iyang gibantayan nga mga hayop ug iyang giihaw ug gi-offer ngadto sa Dios. Ug nahimuot ang Dios sa gi-offer ni Abel. Apan wa siya mahimuot ni Cain. So si Cain nasuko ug nagmugot. Miingon ang Dios,
Cain, nganong nasuko ka ug nagmugot? Kay ang halad ni Abel imong gidawat, ang ako wala. So diha na ang garbo, kahakog, kasina, diha na ang 7 deadly sin nga naa sa atong simbahang Katoliko. So mao na mga kaigsuunan ko ni Kristo, bisan pa man ingon ana na, pero ang Dios ana kanunay. So nakita na usab na karon nga si Cain iyang giingnan ang iyang igsuon tungod sa kasina. Abel mangadto ta sa kaumahan. Pag-abot nila sa kaumahan, wala masayod si Abel nga i-betrayed siya sa iyang kaugalingong igsuon, i-traidor siya. Unsay gihimo ni Cain, gikutlo ang kinabuhi ni Abel. Tungod sa garbo, kahakog o kasina sa gihimo ni Abel nga gikahimut-an siya sa Dios. Mao to nga nangutana ang Ginoo kay Cain. Cain, asa man si Abel? Mingon si Cain, magbalantay bagud ako sa akong igsuon? Klaro kay na nga moingon tag ambot. Magbalantay bago ko ana nila nga wa mo koy labot ana nila, basig usatan ni Cain. Wa mo koy labot nila, di man na ako kadugo. So mao na mga kaigsuonan ko ni Kristo nga si Cain miingog ambot. So naa gyud ang ambot. Hangtod karon murag naa pag gihapoy mo ingog ambot, no? So mao na mga kaigsuonan ko ni Kristo, miingon ang Ginoo, nakita nako ang pag-agas sa dugo sa imong igsuon ug pagsangpit niya kanako. Sumotong iyang gisilutan si Cain nga mag-uma ka pero wa kay abot, maglatagaw ka wala kay puloy-anan. Ug miingon si Cain, patyon ba ko? Gipatikan sa Dios si Cain tungod sa pagmahal, bisan og makasasala si Cain, gipatikan sa Dios nga walay makahilabot niya, walay makapatay. Mao to nga si Cain nagpalayo sa Ginoo. Miadto siya sa laing lugar ug naa na siya pamilya ug doon na siya anak nga gingalag si Enoch. Dito siya sa Nod ug diha sa mao kini ang silangan sa Eden. Dito na siya. So si Adan nanganak na usab siya og utro nga mao si Seth nga ilis ni Abel. Ug atong namatay si Adan sa year 903. So kita makaabot ka taana. So mo na mga kaigsuunan ko nga grabe kaayo ang gugma sa Dios. Kita karon atong pamalandungan kung asa ta nabilong. Dito ba ta ni Cain, sa tribo ni Cain o sa tribo ni Abel? Nga si Abel andam mihatag sa iyang kaugalingon. Andam siya nga mi offer sa pinaka the best para sa Dios. Bisan pa nagulat ang iyang kamatayon. Kay tungod sa kasina sa iyang igsuon nga si Cain, na gikutluan sa kinabuhi si Abel. Si Cain, kita, tribo ba kita ni Cain? Nga tigkutlo sa kinabuhi? Anaa ang kasina? So mga kaigsuunan ko ni Kristo, ang gugma sa Dios nagpadayon gihapon bisan makasasala ang tao. Mingon ang Dios, nagbasol ako nganong gihimo ko ang tao tungod sa sala. Apan tungod sa kung Diyos nung kaluoy, anaa ang Diyos nung kaluoy sa Ginoo, nga iya gihapon tang giamuma luyo sa atong pagkamakasasala. Nganuman kay ang Diyos nahigugma sa makasasala. Hate the sin and love the sinners. So kita kay panagway naman ta sa Diyos. Andam na bata nga mo pahilayo sa sala o maglago ta sa sala sa uban, pero ang tao atong higugmaon, andam na bata nga ang atong mga kaigsung makasasala, dili nato siya i-down, i-push og down, andam bata nga ato siyang itabangan pabalik sa Ginoo. Mao na karon ang atong mga kaparian.
anaa dinha ang kapasayloan sa sala, anaa diha sa sacrament of confession. So gibilin gyud sa Dios ato. So mao na mga kaigsuonan ko ni Kristo. Bisan karon nga panahon nga naata sa COVID, pero ang Dios, ang compassion, ang love sa Dios anaa nato. Atong hunaw-naon og pamalandungan pag-ayo. Karon 1 year na kapin ang COVID. Pero we are still alive tungod sa gugma sa Dios, tungod sa grasya sa Dios nga iyang gibubo kanatong tanan. So ang Ginoo maluluyon, luyo sa atong mga kasaypanan. So sa ato nang giingon nga ang una niyang gihimo mao ang kahayag. Nga kun mangit-ngitan ta, balik sa Dios, pamapha adto sa kahayag nga mao si Kristo. Ang Diyos, nagpadala siya og daghang mga maayong tao. Sama ni Abel, ni Seth, ni Noah, ni Abraham, ni Moses, ug hangtod sa tanang mga propeta. Aron lang pagluwas sa mga katawhan. Apan, ang pinakalas nga iyang gihatag kanato nga propeta mao si Kristo nga tinuod nga Dios ug tinuod nga tao nga giingon nga Emmanuel, God be with us, aron kita makaambit sa kinabuhing Dios nun, aron kita makaambit sa giandam sa Dios nga heaven para kanatong tanan. So mao na mitras may panahon pa mga igsuon ko ni Kristo kay wala ta masayon sa atong ugma o sa sunod adlaw o sa sunod simana. Kuhaon ta sa Dios. Makutlo ang atong kinabuhi. Kay doon na ra bagitay katapusan. May parihasan ni Adan nga miabot og 903. Kita maglisod na tag 90. Batanon pa bitaw ko. No. Kay wala sa edad. Kundili aduna kitay kinutuban ni ining kalibutana. Sumangandam ta. Kay gipatika na ta sa Dios. Limpyo na ta. Nakuha na ang original sin. So atong andamon ang atong kaugalingon pagpaduol sa Dios mga kaigsunan ko ni Kristo. So atong pamalandungan kung asa ta, ni Cain ba o ni Abel? So sa sunod natong mga topiko, ang atong topiko mao ang bahin na pud ni Seth ug ni Noah. Kung unsa ni si Noah. So maayong hapon o maayong buntag kanatong tanan. God bless.